Giklaro sa Cebu City Police Office ang napo ka mga focus areas o sityo gikan sa nagkadiyang barangay nga adunay daghang kaso sa COVID-19 lang ang gipaubo sa total lockdown og dili ang entero barangay. Samtang gisusi sa GMA Regional TV ang mga dapit sa Dakbayan diin gihugtan karon o gipahugtan ang mga health og security protocols. Ano ang report? Gipakatap na ang kapulisan sa nagkadiyang dapit sa Dakbayan human gikanselar ang tanang quarantine pass. Gipatuman nila ang simultaneous checkpoints sa Utlanan ug mismo sa sulod sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang nabatayan sa GMA Regional TV nga nagihapoy mga tao nga naglakaw-lakaw sa gawas. Normal ra usab ang sitwasyon sa mga ginagmayng negosyo. Hinuon ang mga tao gipangsita sa kapulisan sama dinhi sa Hay Alay Mambaling. Gisuwayan unta sa Balitang Bisdak pagsulod ang Alaska Mambaling apan gidid-an ang si bisan kinsa nga makasulod sa dapit. Sa eskina sa barangay Suba ug Pasil, gipang-atangan usab sa mga pulis ang mga tao nga naggawas. Giklaro ni Police Colonel Cedric Earl Tamayo, ang direktor sa Cebu City Police Office nga dili ang napo ka mga barangay ang gipaubos sa total lockdown, kundili ang mga sityo lang nga adunay daghang kaso sa COVID. Kaning pulo manggod ka ato'y pulo siya ka area because ang duwa lang gyud ka barangay ani ang tibuok barangay kanang barangay Mambaling, ang barangay Tihero o kana silang duwa lang ang lockdown nga barangay. Ang the rest manggod kaning sitio sa Patera, San Lubi Cabantan, San Vicente Cabantan, mga gagmay lang siya nga sitio. Gipasabot ni Colonel Tamayo nga ang mga dapit nga naay total lockdown, higpit nga gididaan ang paggawa sa mga tao sa ilang mga Pinoy-anan aron siguradong masanta ang contagion. Padadaan usab og ayuda sa Dakbayan ang apektadong mga dapit. Total lockdown ang ginagamit ng award nato diya because if the City Health Department nakita nila nga there's severe or mass contamination in certain area, so dapat dili na gid magawas ang tuwa ang mga tao sa sulod. So mao na ginatawag nato total lockdown para bisan ang authorized person outside residence dili na siya kagawas, no? Kay taas ang contamination sa ilahang lugar. So muna ginabantayan nato ang ato mga pulis ga PPE para dili pod makontaminate. Aduna say augmentation force gikan sa laing mga rehiyon nga miabag sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang giklaro usab ni Tamayo nga daan ng adunay nakadeploy nga mga armored personnel carrier o APC nga gigamit sa pagrekurida o information dissemination aron mopatuo ang katawhan. Dili kita magsunod ani ug makita nga daghan gyapon tao, daghan gyapon violate sa mga health protocols, health standards, so basi mo isbog na punta simbako. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.